giinguna pa nimo makipagkita sa imong ex kaysa makakaon me. Awa, chicks manggod ba? Pero mas gwapo si tulon ko ni kay para na po'y kalinaw ilang mga kasing-kasing. I-relax ako na yung una-una. Grabe naman kay ka. Imbis di ko magpalihi karong bagong tuig, isapat na ko sa iyong pagkababaero. Para mahilom ng balaya, may pagmulakaw na lang ko. Mga igsuon ko, 2024 na. Pagbago na mo, butangin nyo kalinaw na inyong mga kasing-kasing. Kaya kung gusto mo masenso, pag hinulsol mo sa taas. Kaya ako, makasala ko, na ako ibakir sa taas. Uy, galasgaw, ikaw manday na ex. Musta naman karon? Uy, okay raman. Ikaw, kamusta naman ka? Balita na ako, minyo naman daw ka. Mga kaigsuonan! Uy, si pari man na oh. Lahi na pog babae. Minyo na gani no. Sus, ako na minyoan lagi ex kay wapoy klaro ba? Sus, basig ikaw po siguro ang may klaro. Say, klaro, kabalo ba ka kung unsa ko kaluyal? Nabalitaan ako ba nga yung mga asawa nga hasta daw ang isuga. Awa, wa pa ko nimo gipinuangan sa una. Awa, ang karma ning balik sa imuha. Grabe, 2024 na wadi mo nagbago bisag pamilyado na. Naunsa na mga tawhana na oy, di man kahimutang og dili maka chicks. Kung dili mo inom, man chicks. Grabe pabadlong sa asawa ng tawhana oy. Sus, kay kung ako'y asawa na, biyaan ko na oy. Kung may pulos ng tawhana na. Mao gani no, grabe pagmahay lagi na ako nga nagbulag ta. Nya asa makapatulong ron? Pauli na pug koron kay basig ipangita na ko sa akong asawa ba. Asa naman tong tawhana to? Mo pay way linungag, dugay pa kay muli. Nak, asa mo amahan? Sila ka man tuman nagmotor-motor. Awara ning tawhana ni, bantay lang ni Ron. Daan ko palagi, nakipagkita na po siyang ex. Bantay ka lang tawhana ka. Bagong tuig na lang, wa pagyapon ka nagbago. Babaero lang yapon kay ka. Murara ba ka gwapo? Nya, happy new year dai sa mo. Happy New Year. Nya muna na ko. Ah, sige. Amping nga. Saya nga, tawhana, oy. Naadto pa gyud siya sa babae nga way klaro. Ug sa ako pa to, swerte kayo unta siya. Man, ano si Papa? Karon kang tawhana ka. Nagaigo ko ato. Sa di sala na ko dai. Unsay sala? Mas giinguna pa nimo makipagkita sa imong ex kaysa makakaon me. Awa, chicks manggod ba? Pero mas gwapo si tulon ko ni kay para na po'y kalinaw ilang mga kasing-kasing. Usay nakikita, nangumusta ra gani ko kay nagianan ako sa dalan. Ikaw kay silusa po kayo. Nakapangumusta ka sa iya ha? Nya sa amo wala og nakakaon na ba be? Aw, dam, relax lang dam. Mura naman kag mupatay sa mga asawa. Pwede naman ninyo istoryahan. Ayaw pa kapilapil sa mga pastor ha? Wa ka pa daw sa binuhatan na lalaki ha? Awa mo ko nag-apil-apil dam. Ang ako lang ba istoryahan ninyo ba? Pwede naman namang isuga. Marilax lang ba? Ay napalabi ka papa. Bitawan, i-relax ako na yung una-una. Grabe naman kay ka. Imbis di ko magpalihi karong bagong tuig, isapat na ko sa iyong pagkababaero. Kano, patak ka na kag istorya ba? Pilpilon lang ba ni mo ron? Ikaw man mag-isog-isog. Nga ikaw nakasala. Pilpila daw. Naunsa naman yung pamilya ha, oy? Taga-adlaw, maagi ko diri. Wadyo adlaw na dili mo mag-away ba? Para mahilom ng balaya, may pagmulakaw na lang ko. Muna na kami mo! Nakaw! Oh, dam, ayaw dam, sala ka. Na! Wadyo kaluoy ng bayana, oh. Grabe naman kaloy, wala ba kay kaloy? Mataba na naman ba? Pa. Man, unsa naman ka mo? Grabe naman panakit kay Papa. Pag-ilom niya! Unsa man? Paming abunal! Ma, mo ka garapatan makiamahan ako ni. Hala! Pag-uban mong duha! Ma, mas muban ba kung papa kasa sa imuha? Kay mas lala pa ka binuhatan ka sa papa. Patay. Unsa na po kay binuhatan ng bayana ni? Unsay binuhatan? Ay ko buhat-buhating istorya bata ka ha? Basig kong motor nga baba nimo. Ma, alaw at di ka ma, kay ram kabit os bastor. Uy, ibulgar mo ko ng bataan na medyo maipit ko ka meron ba? Wala kang sundan sa mubana? Wala, ay nila ka man to. Dugay na kay kong gimingaw ni mo eh. Sir, ay, awkward. Ayay. Abi na uluyan ni siya kang papa. Hito na mo ni ko. Ikaw di kabit sa akong asawa, pastor ha? Karumbang ka. Pasyon, di ka pastura ka!